Moabot sa 20 ka mga balay ang naka-lockdown karon sa barangay Cubacob, Dakbayan sa Mandaue. Human ang mga residente na himong close contact sa usa ka nagka-COVID-19. Ang pasyente nga namatay nahaya pa sud sa pipila ka gabi, una nga migawas ang resulta sa iyang swab test sa ospital nga positibo kini. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nakapaukay kinin hitabo sa barangay Cubacob kundi usa ka tawo nga namatay sa COVID-19 ang gibilaran sa mga mulupyo sa maong dapit. Kuha kini sa pagbisita sa taga Mandaue City RRMO sa Purok 4, Barangay Cubacob nunod sa kumpirmadong kaso sa COVID-19. Usa ka lalaki nga anaa sa iyang 50s ang pangidaron ang namatay apan nasutang positibo di ay. Nahaya na siya sa kapilya sulod sa 3 ka gabi, una pa migawas ang resulta sa swab test sa ospital. Naukay ang tanan kay nahaya man lagi nila niyang ilagong gihayaan dili man mismo sa ilang balay. Dito man gihaya mga 50 meters or so away from their house. Daghang ang lugar no is daghang nagpundok-pundok na mga balay. Tungod sa nahitabo, moabot sa 200 ka mga tao ang under monitoring sa maong dapit. Ang uban kanila nakabisita sa haya. Moabot sa 20 ka balay ang naka-lockdown karon. Apan pasabot ni NTC, dili tanan ang ilang na swab kay gi-prioritize ang first generation contacts. Usa niini ang nagpositibo gyud anak sa namatay. Just cannot arbitrarily swab everyone. We do not do that. So we classify them as first generation contacts and second generation contacts. Only the first generation contacts were swabbed, meaning the immediate members of the household. Nang hinaot si NTC sa proper coordination kun na-swab ang usa ka tawo ug pending pa ang resulta niini. Aron mahanay ang mga lakang sa dakbayan ingon man sa pamilya. It's just most unfortunate that the relatives, particularly the wife, was not informed that there was swabbing done. Institutions who are conducting swabbing operations give ample advice to the patient or to the family of the patient as to what to do after swabbing is done. That they should maintain home or they should go into a self-isolation. Adayon karon Bob, ang hingusgan nga contact tracing ning maong mga kaso nga natala. Ingon man ang pag-monitor sa status ni atong mga tawo nga nagpuyo sa mga balay nga gipang lockdown. Bob. Salamat Nico Serino sa imong live report.